Wala mo ni si Kristo sa kalibutan kung namatay sa cross aron pagluwas sa mga kasala. Aron lang ang tao dili masayod sa iyang kaluwasan ug magduha-duha kung naluwas ba siya o wala. Apan nanganong ang tao nagduha-duha sa iyang kaluwasan? Una, nagduha-duha kay wala makaila sa hingpit sa matuod nga manluluwas nga mao si Kristo Hesus. Ikaduha, tungod kay wala makaila pag-ayo kang Kristo, wala usab siya hingpit nga pagsalig kaniya. Ikatulo, tungod kay kulang sa kasayuran sa paagi sa Dios sa kaluwasan. Ikaupat, tungod kay kulang sa pagtuon sa balang kasulatan. Ang Biblia nagahatag sa tanang gikinahanglan sa tao aron makaila kang Ginoong Hesus ug masayod sa pamaagi sa Dios sa kaluwasan. Ug aron masayod ka sa imong kaluwasan, ilha sa hingpit si Kristo Hesus ug sayri ang pamaagi sa Dios sa kaluwasan pinagi sa pagtuon sa balang kasulatan. Pinagi dinhi makabaton kag pagsalig kang Ginoong Hesus ug mawala ang imong pagduha-duha.